La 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 li, la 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 la. Ayo. Ayo. Uy, salamat na itao. Uy, asa man ka? Shle. Wan ba gisugo kong mama ba manghiram sa daw bugas. Aw, mingaw gani kayo. Maayo, kay nilaag ka. Aw gani te. Kanang manghiram daw si mama og bugas ba. Ay, connection? Na may connection dire. Mo connect ka? Ambi mo cellphone bigatang i-connect. Ang ingon ako tiba bugas, si mama manghiram og bugas. Aw, oras. Sayo pa manggod. Alas 3 pa. Saon mo ko ni paghiram og bugas nga di man kadungog. Bitaw Grace, unsa bitay tuyo nimo? Duol daw ko be. Ana si mama te manghiram daw og bugas. Tama manggod akong oras nga giingon. Hahay. Kumusta si mama nimo ron? Nara din sa inyo ha? Oh, nara diha te. Na problema to kay wa may bugas ba. Ah, nanarbaho din siya. Dugay na. Wala te oy. Nara sa balay ba? Nara sa balay. Layo aday no? Pila na siya katuig sa Dubai? Balay te, dili Dubai. Balay. Ayahay? Kinsa man gud di maayahay? Ayahay man gyud na. Te, di mo kisa nabot anak. Isa ito yung masya kaya ako ingon. Anak ko sa iya ba nga manghiram mo tagbugas si mama. Kasi kunsa naman po diyang istorya? Ah, bugas ako bala niya ako ingon na ni. Ay Ron, asa magagikan? Ay, pauli na. Si Grace ba na ito yung si mo ah. Gani, laag-laag daw siya. Ana si Grace, gisugo siya siyang mama, manghilaw na siya og bugas. Daghan pud mo kuha ron. Asa man mo dapit nagpahubas? Nawa. Layang tubag no. Kasabot mo tayo siya ako yung istorya niya. Ron, mamalihog ko nimo be. Wa kay trabaho ugma? Ha? Ano may buhaton? Pagbasan nun ako ang luyo sa balay ba? Masa man na, pakya or inadlaw? Unsa may gusto nimo? Inadlaw? Kadungog man lagi o kasabot man lagi. Gani na ako nang inon. Te, si Grace, manghilaw na siya og bugas. Kasoy, kano sa man ko nang utang, bayran ta ka largo. Uli ko na ang pod ni, oy. Mato na ng koronay kay ganihar ko diri ba di magyapon na kadungog. Grace, asa naman ka? Diri lang sa taba kay mingaw kayo. Uli na ko ti ay kay initan ako sa papagkape basig niuli na to gikan ng hagbas. Aw, bugas? Wag yung problema na kay daghan mig bugas, kadali lang kay magkuha ko. Agbas ra di ay para makahatag og bugas.